Hello everyone, good morning. A day in my life as a buntis. Charis, ito guys, mapakong pagmata diri guys. So pag mabangon ako, naday gipalit si Nunoy nga puto katong akong giingon gabi. Nya na pud siya mahaduha ka slice. Nya puto nga balanghoy isa. Ang kanang pansit kay siya ra nang pinalit sa karinderya din. Gipalitan sabay ko niyang apple, kanang chicken sobra na namo kag isa panihapon namon din kana ang palaya with egg mo na iyang giluto ganina. Magluto mo na siya guys before siya maka-duty. So nigbangon ako, iko na lang siya kumukaon. O diba, palangka kaayo, charis. Unya nag-pray sa di ay ta guys, di dyan na to kalimtan before ta muhungit. Magpasalamat sa di dyan ta sa atong grasya nga nadawat. Permis sa Ginoo, di dyan na to kalimtan guys ha. Unya, kabalo si Nonoy nga kanang pansit ako adyo ng paborito. Pag tilaw na ko, dili na kayo na ko siya bit kay mura magtabang. Di kay mura tabang jud siya guys. Pero ako laban lang gihapon kay grasya mong gihapon na. Unya ning punit gapon ko sa manok na sobra gabi akong gipangtanggalan og iyahang balat ba guys, unsa ra ko anong balat, panit na naglisod naman tag Bisaya hinuon nga bistak man ta kay dili naman siya crispy kay kapiira lagi na. So kanang ako ang rice mura na siya daghan guys, pero ay hindi jud gyapon nako day siya mahurot guys. So actually kana ako ang pagsuka-suka di ay guys, first month, second month ug third month nga sa tunga-tunga, grabe jud to nako guys, grabe jud to nakong inantos, even tubig, even butong ako jung isuka after 2 minutes or 1 minute ra galing masuka na jud nako. So matuning ubos jud to akong timbang guys, nahimo na lang 46 akong timbang guys. Unya so karon salamat sa Ginoo kay nabalik na ako ang kaon, pero not totally same as sa una katong di ko buntis nga bisin unsa na lang jud isalpak sa akong baba. Pero karon mapili pagyapon ko guys mukaon ko, pero kinagmay ra gihapon. So nahuman ako kaon, wala jud gyapon natukod na akong rot ako ang rice dahil gamay na bilin. So gihangat ko guys. Ay, pero laban lang gihapon ta ning voice over na to. Unyang mainom ta og folic acid every morning ina ko siya imnon guys. Naglisod ko og abli kay kahi matuning baro ko akong gigunting. Unya naka-decide ko nga kanang mukaon ko ari katong gipalit ni Nunoy ato siyang tilawan. So nga nilang kagamaya ang atong folic guys, so di ko maglisod og tulon kay di man siya ingog dako di pareha sa calcium dako man jud to maglisod jud og tulon ato. Unya laban ra gihapon ta kay buntis man ta para mangyapon sa baby. So nag-decide ko unsa akong kaunon, so kadi na lang puto nga bulanghoy kay karing maha pero may man kong makakaon ani kay palitan man kong Nunoy. Unya akong gisimhot kay mura man siya laig baho, pero atong tilawan kung okay pa ba gihapon or panos na. Unya pagtilaw na ko guys, okay ra man gihapon siya kay kanang ambot lang kung anong ingana iyang baho sa bulanghoy lang ata na siya, wala sa ko kabalo kung kanus ani siya giluto, pero okay ra man dili man siya panos. Matuning laban ra gyapon ko kaon guys. Sa mga nangutana di ay kung nagtrabaho pa ba ko, so ning leave na di ay ko guys, ato pang first month pa lang ning leave na ko kay grabe lagi ko kaselan sa akong giingon nga grabe na kong pagsuka-suka maglisod ra gihapon ko sa kakanaog sa sakyanan kay kaduha man sakyon. So motong gipaundang na lang sa ko ni Nunoy og work guys kay priority man namo ang baby, ang kapakanan sa mo ang baby kay mo jud baya ning dream 6 years ni namo gipaabot, so kinahanglan jud namo siyang atimanon. So mo to nara ko sa balay, so pagka Mayo mo to ni bakasyon ko sa Bohol, nya pagka June ni balik ra day ko diri guys. So mao to, anhin na lang siguro tataman kay gihangak na ko, wa na sa ko kabalo sa akong ingon. So bye bye guys, sunod na po.